Brad, maayong buntag na ako'y ipangutana. Nakasiguro ba mo ang pagkaon mao'y hinungdan sa virus o mao'y nasukan sa makagagahom sa mga tao? Dili ba ang sala sa tao mao'y hinungdan nga nasuko ang makagagahom sa mga tao? Dili ang pagkaon, kay ang pagkaon ikalibang rana. Ang makapahugaw sa tao ang pulong nga mugawas gikan sa baba sa tao, kay gikan kana sa kasing-kasing o mauna ang tinuod nga mahugaw ang tao, dili ang pagkaon. Brad, ako musbon, Brad, maayong buntag na ako ipangutana. Nakasiguro ba mo ang pagkaon may hinungdan sa virus o may nasukan sa makagagahom sa mga tao? Dili ba ang sala sa tao nga maoy hinungdan nga nasuko ang makagagahom sa tao, dili ang pagkaon? Kay ang pagkaon ikalibang rana. Ang makapahugaw sa tao ang pulong nga mugawas gikan sa baba sa tao, kay gikan kana sa kasing-kasing ug mauna ang tinuod nga mahugaw ang tao, dili ang pagkaon. So kining kutlo no sa ato ang suking tigpaminaw, ato kining mabasa diha sa Mateo 15 versikulo 18. But those things which proceed out of the mouth come from the heart, and they defile a man. So mauni nya iyahang kuan pangutana nga dili kuno ang pagkaon maoy makapahugaw sa tao o maoy nasukan, kun dili ang sala sa tao, ang sala sa tao. So ato sa ning tubagon higalayson kining Mateo 15 versikulo 18, kay kadto kunong musod sa ato mga baba ato ra nang ikalibang ug dili kani maoy makapahugaw sa tao. Kining Mateo 15 higalayson atong hinumduman sa versikulo 1 ani ang nangutana ni Rabbi Yeshua, iskriba. Sa Isra City size ang iskriba higalayson, mao ni sila ang mga skilled no nga mga manunulat sa balaod ni Moshe. Okay, so kini mga Hebrewhanon o Parisiyo mao ni ang nangutana. Then the scribes and Pharisees who were from Jerusalem came to Yeshua. So ang nangutana nini sa ato ang mahal nga manuluwas, mga skriba ug Parisiyo. Ang Parisiyo sa Juan 3:1 higalayson, mga ruler of the Jews, mga Israelinho ni poros ni sila mga Hebrewhanon. Wala kini sila maghisgot na sa mga pagkaon nga gideklarar nga hugaw. Kay kini mga tawhana dili na ni mangaon aning hugaw. So wala ni sila maghisgot, magpasabot nga naghisgot sila aning mga mahugaw nga pagkaon. Gani sa versikulo 2, Mateo 15 versikulo 2 nagingon dinhi, why do your disciples transgress the tradition of the elders? For they do not wash their hands when they eat bread. Actually, ang pangutana gani sa Parisiyo ug iskriba ngadto ni Rabbi Yeshua, ngadto sa iyahang mga tinun-an, ngano kuno nga sa dihang mangaon ang iyang mga tinun-an, dili mang manghugas sa ilahang mga kamot, nga supa kuno sa mga pagtulun-an sa mga katiguangan. Dinhi pa lang daan makita nato nga wa day ni sila maghisgot og kanang party sa paghinglo sa mga hugaw nga daan nga pagkaon, kundi ang gisgutan diani ang pagpanghugas sa kamot. Kay ang nangutana iskriba ug Parisiyo dili na ni mga baboy higala. Mao na ato ang bantayan na ani nga teksto. Parisiyo ug iskriba ug si Rabbi Yeshua ug yang disipulo dili na ni mga baboy. So di modo wala na ni sila maghisgot og mga mahugaw nga pagkaon. Unya ang pangutana dinhi nganong dili man manghugas, mao ni tin-aw kaayo. Og dinhi sa bersikulo 20, these are the things which defile a man, but to eat ang pagkaon kuno nga walay hugas ang mga kamot,
dili makapahugaw sa tao. Mao ni siya nga teksto higaligson para dili ta ma-out of context, no? So kani gihigamit ni mga teksto, Brother James, no, sa mga uban nga mga kanang nagtuon sa kasulatan nga gihingluan na kuno ang baboy, pero out of context kay ang pangutana ani nganong di sila maghugas sa kamot, wala ni mag-ingon nga kanang gihingluan na ang hugaw ng pagkaon. Now, nag-ingon siya nga dili kuno ang pagkaon ang makasala sa tao. Ang pagkaon kuno mga hugaw dili kuno na makasala. So kay ngano ang sala gyud mismo kuno sa tao mao hinungdan nga nasuko ang makagagahom. Ato sang tan-aw ni Galayson, unsa may meaning sa sala? Matud pa dinhi sa Roma 5 bersikulo 13 nag-ingon sa Roma 5:13, but sin is not imputed when there is no law. Ang sala kuno dili isipon, okay, dili isipon nga dunay sala kung walay balaod. Okay, so unsa may makapa kanang maghatag kahibalo sa tao nga nakasala ka, pinaagi sa balaod. Kung walay balaod, walay sala. Matod po din sa unang Korinto, ang unang Juan 3 versikulo 3, nag-ingon din 3, unang Juan 3 versikulo 4, nag-ingon din bisag kinsa nga makasala nakahimo usab sa paglapas sa balaod, kay ang sala mauman ang paglapas sa balaod. Tinaw kayo ha, gi-define nato unsa may sala. Ang sala di ay higalagson ang paglapas sa balaod, ang paglapas sa balaod. Karon, unsa man ang kanang balaod mahitungod sa pagkaon? Mao to atong basahon ang Leviticus 11 bersikulo 46. Leviticus 11 bersikulo 46. Tinaw kayo nga gisulti diha higala igsoon nga nag-ingon, this is the law of the animals and the birds and every living creature that moves in the waters and of every creature that creeps on the earth. This is the law of the animals. So balaod na aday balaod higala igsoon sa mga kahayupan nga pwedeng kanon o dili pwedeng kanon. Leviticus 11 versikulo 7 nag-ingon, and the swine, ang baboy, though it divides the hoof having cloven hoofs, yet does not chew the cud, is unclean. Hugaw higala igsoon. Now naghisgot kitag balaod sa mga kahayupan. Now ang balaod ba higala igsoon mapapas lang? Matod pa diha sa Salmo 19 bersikulo 7. Tinaw kaayo higala igsoon ang balaod sa langit ng Amahan. Balaod, no? Salmo 19:7, the law of Yahweh is perfect, converting the soul. The testimony of Yahweh is sure, making wise the simple. Higala igsoon ang wala masabtis katawhan karon nga ang balaod sa langit ng Amahan hingpit. Okay? Makapabag-o sa ato ang kalag. Ang mga pagpamatuod ni Yahweh, no, kining iyang kasubuan, iyang tibok pulong, sigurado makahatag kaalam sa mga yano. Higala igsoon ang balaod sa langit ng Amahan hingpit, hingpit. Sa Roma City 12, ang balaod sa langit ng Amahan balaan, ang balaod sa atong langit ng Amahan angay, ang balaod sa atong langit ng Amahan maayo. So kining butang nga higala igsoon nagdescribe lang sa walay pagkapupos. Gani ang balaod higala igsoon sa balaod sa yuta. Ang dunay katungod sa paghunong sa balaod sa yuta ang naghimo ra pod sa balaod. Higala igsoon mao na siya ang kanang prinsipyo sa balaod. Ang nakahunong sa balaod mao ra pod ang naghimo sa balaod. So ang kaning balaod ni Abayawi siya ra may nagbuhat ani. So walay katungod ang tanang tinuhuan sa kalibutan sa pagpahunong niini. Unsa may prebya? Mateo 5:17, bisan ang Misaya, ang anak sa atong langit ng Amahan mismo naghatag kanatog guide. Nag-ingon siya, do not think that I have come to destroy the law.
Siya gani mismo wala gani magbungkag. Karon kita na noon nga nagbasa lang sa kasulatan, kita na noy magbungkag-bungkag ang atong mga grupo, atong denominasyon, atong kongregasyon, mao na noy magbungkag atong mga tinuhuan, mao na noy magbungkag sa balaod. Unya ang Misaya wala gani magbungkag. Higala igsuon, tungod ka na sa ato ang pagka-ignorante. Higala, wala tay labot sa balaod. Ang muhunong sa balaod ang naghimo sa balaod. Bisan ang balaod sa yuta, dili ka ni mahunong, kung dili ang naghimo, nagpatukod ni maura po'y muhunong. Dapat doon na yo'y repelling, no, nga kanapahunongon ang naguna nga balaod. Karon kay wala man siya mapapas, Brother James. No? Meaning nagpadayon ang balaod, kay hingpit man ni siya. Karon nakasala ang tao tungod sa paglapas niya niini nga tinaw kay makita nato diha sa Isaiah 24. Isaiah 24 versikulo 5. Tinaw kay gisulti diha sa Isaiah nga nag-ingon, "The earth is also defiled under its inhabitants, because they have transgressed the laws, changed the ordinance, broken the everlasting covenant." Higala igsuon kay di man mahunong ang balaod, kay ang langit ng amahan may nagbuhatan ni susira say makapahunong. So ang kalibutan nahugawan kay wala ko na natutumana ang balaod sa langit nun nga amahan. So tinaw kaayo na higala igsuon, no? So busa unsay giingon sa amahan nga ang akong balaod kinahanglan yun ning tumanon hangtod sa kahangturan kay wala man ni pagkahunong. Siya ra may modeklara sa pagkahunong ani. Monto nag-ingon siya diha sa Deuteronomy 28 versikulo 15 nag-ingon, "But it shall come to pass, if you do not obey the voice of Yahweh your Almighty, to observe carefully all His commandments and His statutes, which I command you today, that all these forces will come upon you and overtake you." Kung dili kuno tamutuman sa iyang balaod, kining tanan nga mga panunglo mo apas kininimo, muapas kininimo ug maapsan yun ka. Unya dinhi sa versikulo 22 nag-ingon siya, unya si Yahweh, "Then Yahweh will strike you with consumption, with fever, with inflammation, with severe burning fever, with the sword, with scorching, and with mildew. They shall pursue you until you perish." Hantod nga mamamatay ta. Unya si Yahweh kuno magahampak kaniyang kanato pinaagi ni ining mga unsay gyud kanang fever, no? With inflammation, with severe burning fever, kani higala igsoon mga kamatay. Tunglo manggod ni siya tungod kay wala nato buhatan ang iyahang kasuguan, higala igsoon, no? So dili kani ingon nga hinimo lamang sa tao, higala igsoon nga sakit. Kani siyang nahitabo nato karon, gipanagna na nidaan diha sa kasulatan Deuteronomy 28:15, kung di kita mutuman siyang balaod, tagaan kita niya og mga kamatay, consumption, kamatay, mga hilanat, no, mga butoy, no, mga kanang grabe og maiinit kaayo nga hilanat, which is mauna taas kay nga hilanat ang gidiskakang ang usa sa simptomas ni ining COVID, higala igsoon. So mauna ni higala igsoon ang sala nato tinuod maoy hinungdan ani nga nasuko ang makagagahom. Unsa man sala? Sala sa wala pagtuman sa iyahang balaod. Unsa ang specific? Balaod sa pagkakon, Brother James, no? But Clifford. Now, dili ni siya mahimong kanang hinimo lang sa tao, higala igsuon kay nganuman. Ang natakbuyan na ni tibuok kalibutan 210 ka mga nasod, higala igsuon. Unya kung ang naghimo ani higala igsuon, ang China ba or ang US ba, tinaw kayo diya sa Mateo 12 versikulo 26 nga nag-ingon, no? Mateo 12 versikulo 26. "If Satan cast out Satan, he is divided against himself. How then will his kingdom stand?" No? Kung ang China maura sa nabuhat ani niya iyang iigo sa iyang kaugalingong nasod, unsaon niya pagbarog? Kung ang US na po'y naghimuan niya iya pong itira sa iyang kaugalingong katawhan, unsaon po niya pagbarog?
walay tao nga mag-uhag bato harong ipukpok sa iyang ulo. Ang China ug US Porto pareha silang nahiagom aning sakita. So tin-aw kaayo ang kasulatan nga nag-ingon, walay tao nga magapukpok og bato sa iyahang ulo kay siya mismo madaot, no? Kung si Satanas iyahang pagawason ra pud si Satanas, dili siya makabarog, mapukan ang iyang gingharian. So kini mugna kini sa langit ng Amahan tungod sa iyahang kasuko nga ang tao wala na motuman sa balaod sa pagkaon. Gani dunay usa ka manunulat nga usa ka Hebrewhanon, rabay ug usa ka kanang lawyer, nag-ingon siya, karon ang panahon diin ipasaka na ni ngadto sa United Nations. Higalig suon nga kinahanglan uting kayo na ang mga pagkaon nga nasa atong mga lamisa. Kay ang kaning mga tao nga di motuman sa kasulatan kuno sa Tura nga nagkauna ning mga hugaw, maapektuhan ang tibuok kalibutan kay kani sila manglangyaw man ni sila nya dala ang hugaw nga mga lawas tungod sa ilang kinaon, mga takdan ang uban nga mga kanasuran. Higalay suon. So mauna na kinahanglan doon na tayo pagpakabana sa ato ang mga palibot o sa atong mga neighbor, silingan kay magkauntag bisag unsa, bisag bawal sa kasulatan, gikaon na to ang mga virus nya kita manakod na punta sa laing taw niya, timani sa restaurant, puli-puli ra tag kutsarang tinidor niya, tilap-tilapan na to, muna ang sakit, naglibot-libot sa tibok kalibutan kay ang nasod sa Israel nga wa magkaon na ni mga butanga o kining congregation nga nagsangyaw ani karon wa ko ni mangaon, mga takdan man ni kay ngano man ang atong mga silingan wa may pugong sa kaon, mura mag-monster, bisag unsay ibutang sa lamisa kanon, bisag hugaw. Muna ang kaning alcohol nga atong ilimpyo sa atong lawas, maayo na. Pero ang number 1 nga atong reformahon, mao ang atong pagkaon. Kay kung limpyo ang imuhang sulod, tigala igsuon ang kaning mga bisag unsa nga virus dili ni dali mo tapot sa imuha kay ngano limpyo man kadaan, wala man kay receptor nga makamagnet sa ilaha. So busa higala igsuon ang sala sakto hinungdan, ang sala sa wala pagtuman sa balaod sa